ang Biblia nagsulti na daan sa Roma 10:23, ang tanan doon nahilayo sa Ginoo, kabut pasabot na si parar gyud sa Ginoo. Ikang hinungdan nganong na nahilayo sa Ginoo. Tungod man gyud sa atong una natong ginikanan. Ang una natong ginikanan mao man gyud si Adan ug si Eva. Ug ang gibuhat nila kaniadto sa panahon sa Ginoo, pagkabulahan kayo nila tungod kay nabutang din sila sa dapit na diin nga wala na gyud mga problema, wala na gyud sila lain pagpangitaw tungod kay kung ikumpletuhan na sila sa Ginoo. Pero miabot gyud ang panahon gayon nga isukwahi sila sa Ginoo sa rason tungod kay mas pilion nila gayon ang nadungog nila sa usa ka butang gayon nga ginganlan gayon og serpente gayon nga kaniadto sa wala pagyud nga misupil pagyud ang usa ka anghel sa langit. Ang bitin kaniadto gibuhat sa Ginoo dili man kautan maayo man, pero gigamit sa kaaway aron lang yun nga ang tanan nga plano sa Ginoo nga maayo nga para sa tao gusto niya gubod. Di man ana to pag-ayo nga ang tanang plano sa Dios ngadto sa tao maayo gayon. Maskin unsaon gayon baliktaron sa kaaway gayon, ang plano ug ang saad sa Dios ngadto sa tao dili gyud na mausab. Uldo nga naa may mga putang gayon nga na wala gayon natuman, pero dili mo pasabot nga ang saad sa Dios na usab. Dili. Ang Dios nahitmot siya sa ang kaugalingon niya pulong kung ang Dios mo saad nga iya ng panalanginan yung kani nga. Eh ang Dios dili sama sa tao kung musaad ang tao, di ba? Ilaman ka nato din na kasi natin nga musaaran ka sa tao usay dili matuman. Di ba? Yeah. Dili yun mahimog yun nga matuman sa rason tungod kay ang sa tao na pero kung ang Diyos nga matuman ang Biblia nagsulti pag ang Diyos mo saagin gato sa tao dili na yun na niya magliyon pa. Duha ka butang nga dili yun mahimo sa Ginoo. Ang Diyos dili siya mamakat ug ang ikaduha ang Diyos dili siya muguba sa saad. Kabuot pasabot ang paghimo gayon sa Ginoo sa tibuok kalibutan labi na sa tao maayo kaayo. Ang saad sa Diyos na sa tao, maayo yun kayo. Pero niabot din ang punto sa panahon, maskin doon ay panahon nga, na-fragile ka, naguba ka, pero wala na pasabot na ang pagkaguba na to. Pasagda na sa Ginoo, dili. Maskin naguba ka sa rason tungod kay ang Roma Kapitulo 5, versikulo 12, ang hinungdan ngano ang gibuhat sa Diyos na maayo kayo, naguba tungod sa kaaway. Kung ang trabaho sa kaaway, kami anis kalimutan, tulong lang yun ang iyang misyon. Sumala sa